Laglag para 7. Katapusan nga battle karong gabi na. Yaw, laglag na bay! Yeah. 8 battle na nino sa elimination round. Straight ang kanan karon. Big shoutout sa Sultan Salabuha ni Busiko. Salamat sa tanan na diri karon. Salamat niyo sa uni misalipti ni Apo sa Gatics. Kampot pa no. Game. Sa akong wala, gikan mabolo. Make some noise for Shido. Sound 2, gikan Cordova. Make some noise for Ivar. Agila. Tagakay, Sprout, Dracul, Cordova. Gets this. Patay ka na. Mga kwintos, Daog Shido, iling niya sa'yo na. Yo, judges! Minata, stricto to sa oras, tournament. Yo, minata tanan ba? Katapusan nga battle, round 1, Shido. Game. Yeah! Game. Oh! This is fucking Shido! Let's go! Representing BS? Yeah! Unsa na, interbarangay? Ikaw, asa kagikan do, Sprout? Unsa na, tagakay? May to bugha, sulit. Dili, usik, kay ko glinyang sulit, ay nang ribat, binukid. Siya nigmat, agbawsaw. Lingo-lingo na lang sa naong. Abig animal, kung mubaw, piste na nga ni Sprout. Okay ra na. Ay, barko ko. Taas na ko ganahan. Garbo batasan, di na kailangan. Pero ni Real, wakalaban. Siya'y nahimo pangutangan. Flip-top na untay nayatakan. Pero di ay nayatakan ra sa flip-top iyang pangalan, Baog. Di pa duko kang ginitan para samot kang mabagot. Mga kadugo, ni mo may tira, ikaw ready makadapot. Ganong di makasabot, kuwangan pa ba ang dapog? Magpang hapak ka sa tiil, nga murabag, daghang lamok, yawa mo. Bisag si Jan Leo, makaingonog, klaro naman. Kaons tiyan, ang hayop na yan. Wa man kaapas og sakay atong ban, maong gamarcha na lang. Sirok sa palibot ang kasik maubo. Alindog kay malindog sa balhibo abo. Murag mirox nga ni bunot pero wa ka buton. Ako, kalidad ni mo making ug suryaan dumudoong. Hurot gani imong trup sa patakag orong solong, hunong dodong, wala pa ka sa porsyentong makigsukol sa orong mo imong gusto. Do bongbong kami tungga pugong. Breakdown na to si Ivar. Line making, punchline sa kontra. Recycle ang angle nga konekta siyang linya. Mamma mia. Aron dili makrema, sayon nga istorya, punchline na gutudaan so ang puntos nananiya. Cheater nga lame, I said it just because. Mary Janing game, nga legal na ang divorce. Nigawas nga kamoy, naasulod og maoy, gigahinan, inungitan pas amahan. On the other side kami tungwa maigo, kay gisirad ag portahan. May mga naasulod mga pabibo, tuorabag mga angayan. Mga feeling maayo apan sa delivery raday laman. Mga mubugwag kayo apan bato ka og tagam. Wa ko'y gihisgot nga pangan kay ikaw man to tanan. Di ko ni ka-rival si Ivar kay Vital. Unsa elimination na kung duwa pang finals. Sa lagmat ang pasakay bay maghangos ning ilong. Hantod ta mga matay kang bali-balion. May tagi mabali o mabali ang balisong. Kaya ang yayay magpabiling yayay bisan pagbali-balihon. Promise Ivar, pildiha siya do, sugapas kanal, kaog bato, maglipay tanan, karong nan nako, tingbitay nagstar, hapit na Pasko! Rimbat na pambukid. Round 1, Ivar. Round 1 game! Game! Siya day si Shido. Ang magdag mga taga BSK aron reaction kay makuha. Lipay ang rapuluan ng puta kay sa entrance man abunda. Pero karon na diskarte, aron na biba kay masyurpa. Iyang mga amigo walang venue nang apil pa sa turna BSK game.
Una si Jans Rednax Lawrence. O guban pang taga BSK, grabe daghanas mga buang. Nagpanon ang mga huyang na ay plano nga sabutan. Pero masabtan raman sad, sayang pa nga na masampulan basta mo atubang na ang siya'y manginahangla nagkauban. O manginahangla nagkauban, ipatingog mga bata, aron puton mapuslan ang nahimong mga bara. Pero stilo kay mapapas, kay mahipos rang kasaba, ipasulit ilang syagit kay manghilom na sa haya. Nga na mo sa BSK, di ba? Pagkalaina agaon, murag dita ma-proud. Bisag ba nga, tunog maayo, grabiha kahawd. Musyagit ra mo adtog, mabolo, moabiba ng crowd. Pero ako'y pakioy, bisag taga mabulo pa ka, kay karon di lang taga, mabulo pa ka, di ba manukmod ka sa battle, pero wa mabagay ng ano brad, lawas ray makadikit o nya layo kayog suwat, ayaw na lagtubag, pinadas magpakambiway no nya na choke ra kag nahunong, na ay bangga na hitabo, maong na traffic imong utok, buhato na nimo nako, laslagbara ang patunay, wanay talab ang pisikalay, na disgrasya na kusban, maong anad ko binanggaay, imong diskarte man kay foul, pero di matawagan ka ang puta. Connected pa sa turna, puros kontak, way bars, maungay ring, pud nga makuha. Unsa? Kaya pa Mr. Main Event? Unsa kay has? Naalang sa taas sa poster, lipay na kayo ka. Napula na gani ko ma-main event, kay grabe ka duka. Sige, ikaw na main event, aron ma-feel nga nakasaka, sige-sigihan na ang gara. Kung mas taas gibutangan, kay masakit ang pagkatagak. Di ko angay mabahala, bisag kinsa ang makontra, tanang atbang mapatumba. Main event ra ka sa poster, ako tibuok turna. Kay baw kang anong na ako dire, wara, laay raman good. Kay mga wak magbanga pa ang naa sa line-up dong. Maong smile ra, kay nice nga, matagaan ka og spotlight ron. Pasalamat na kay round 1 pa na at bangka sa final boss. Ipangambog na nagod, nga sa main event ka nakagapos. Last act na nahalos, kay kung ikaw ang main event, karon na ka matapos. Ganto, Shaido. Tapos, kapoy na battle, no? Bagay lang na do. May na lang ba na kay punches maigo, daghag na bigo, nagdinanghag ang iro, ginatumban, paslak sa buho, saka o galingon nga dugo, kang gilungsad. Ay ko yung naging unana, kabado ka nga tao, atik ra na yung pataka, sadyang wa lang milotaw, hupas na imong tama, aron makahibaw, hurot pananggara ang nagpabilin ka kuyaw. Naiwa ka sabot, akong baliko nang nagpabilin ka kuyaw. Hurot pananggara, aron makahibaw, hupas na imong tama, sadyang walang milutaw. Atik ra na yung pataka, kabado ka nga tao, ay kuing naging unana. Alangan, palaban sa banatan, sinyupika, ako'y payan. Mangambo ka ng bar, simong kontra kalunasan. Gi-expose na tika dude. Dekada na siksena nyo, wala ma-improve, oras na. Sa haras ngay dukar, waray usi kemikal, kada buhi kritikal. Sa kasbukid animal, gunis pedestal. Akong punto San Antonio, kay Antonio del Pilar. React sa mga animal, mautoy pamatuod nga makalipat ning lirikal. Panag-on, dyan ninyo. Sure ba? Iya, yung boto. Sana sa pagkulabo mong zero. Aron mailhan nga, Panjikans toaster, molokso, raginita na. Kabalo ko, muanggulo ka. Diferensya ning atong hype. Nga ako ang mas taas, pero wa makabuot ilahang hype. Pero wa na sila ka-like. Sa ana-ana nga type. Di na sila sa garaon, ari na sila sa shy. Ano? Maroy mo pa si Garbo, si Bo? Nangambog, maka-flip-top niya na tagaks, debyo? Ako na ang kapikat, way kaugalingong titulo, ikaw to'y nakagubat, apanay bakos nga mo buto. Pildi sa unang salang, ang insik wag iganahan, kisi-kisi, ang bakasi, nangonsumi, dili ka parang, tuo kag malarang, karon ka mapaslakan, isa ka linyang hait, pwede na sa sugbaanan. Una-una ni Enigma, big fish ni, bakasi! Dito sa Gopadong, wa lang manabi, basig masuhong, syagit gamit sangit ang bulong, tanawa ko makadaog sa unang tungtong. Bukid. Ganto, Ibar. Balik ang hill,
kung storyan most improved, mao daw niyang kung storyan most improved, mao daw niyang rookie nga ma-mention. Pero kusog ba kahang suwat or madalara sa performance o aggression? Kay kung inyuhang bantayan, walay sense ang multi nga tirada. Murunda ka sa punda, maong bugha malamang. Ha! Murunda ka sa punda! Naaday nga na! Akong i-explain. Naipunda diri. Nga imong kontra, murunda. Maong bugha, malamang. O di ba wag yapoy meaning? Taon sa kalibog ba? Bisag balaki dugluni sa break it down maglisod pa. Maong ayaw na mo pailad kay isugrang delivery o niya writing badang. Kung magbase ras performance, may pag nagdancer na lang. May pag nagdancer na lang, ako nalay butang og meaning. Aron ang bogo di maka-stand out. Maigo ka sa kung punches, tudutulog pagka knockout, umurunda ka sa punta kay mo. Kung umurunda ka sa punta kay mo, tuyok ang pananaw. Garaon kay na dire. Abi ko kung sa kamangtas na ang gago. Di ay ito ang kaso ng vandal raog bangko. O ng vandal na diris azul. Grabing kalabad. Gidruwingag ulok ang bangko sa 650 nakahatag. Buhaton ang tanan para lang siya matagad. Gustong na ay magka-interes sa bangko na nakabayad. Sa estilo ni mong selfie bars, puros para sa kaugalingon. Pero dihasad ka maglisod. Buhat bangko na lay mahimo gihugawan pagyud nimo. Muni produktos BSK, ang gara wag gilugar. Bachelor manuntang BS nga nung wakay idukar. Unsay meaning sa BSK di ha? Bachelor of Science in Karate. Grabe, di magsilbi inyong kalaki kung diha lang ta magbase. Pahibawong nasa polo o bawal makampante. Way gamit ka kurso aning BS kay lahit na ko nga klase. Manghambog ang napildi mong clever. Piste ang puta, di magsilbi kay luma. Ako ang cleave na ay puriza, murag S-Ven sa Dota. Murag S-Ven sa Dota. Sakpan imuhang move. Ang chest piece nakuha, sikit matusta. Gawas imuhang baho, murag headset sa comp shop. Gatuyog ang mga rhyming, easy na unsa sa pagtesting matumba. Multi ginarunda, dili ang punda. Kayon sa imong anggel, napildi ko ni Ban. Kayon sa imong anggel, kang Ban ko pildi sa pusta. Na-exit sa turna kay sa lyrics na hubsan. Kung mauna imong problema, mahilis ang duda. Sige boss, puhon, ihatag si penpluma. Kay basic pa man pud ka sa akong style nga pangbakbakan. Kung napildi nimong clever kay mas wise na ang kaatbang. Stop na lay maabdan. Tamud rato na ko si clever, mauna ang tubag. Daganing sunod sa akong style nga halos na uwat. Nang vandal rakadiris azul, sobra na ko brad nag-drawing pagkagulok ako naan ako'y uwag. Shaido. Okay. Game! Namandal ko sa bangko. Inood. Sorry, ma'am sir. Pero mamandal magani ko ron, ikisan imong poster. Sayop biya ikisan imong pangan sa poster. Disney ka. Dini sa pangambo ka. O perform ko. Battle pa. Sunod semana, mall sa Mingla. Tawag na ko dol sa ila, maskol pa ko niya. Siya Azol Cordoba. Balik-balik ra ka diri. Kami na ganyan just aron lang karang gi-construct na pa Cordoba, wag ya po'y track na palabang. Mong bars lagi ka. Mauwi lang ingon. Uhaw ka sa battle pero ang ka-MC wa mainom. Battle o kanta. Di ni kaharong ug sa bridge ra ni konekta o sa hook ni Keleron nun sa may kapaytira ng ay barba. Except pa na yung anggol nga wa garewa dito. Damay sibilyan, nakabuhat ng bersikulo. Patay nga amahan, bungol nga iyaan, magkalisod na logos pa ka dito. In short, sayon ra buhato ng bars kung may kamo imbento, di ba? Basi mo ingon, di mo tanging damayo na kung paris ka nakuan. Kung sa'yo mong gusto akong butangan, sayon ra na. Aron mo kasipat, pero og nalinlang na mo sa art, tawag na tikas. Paspas nga delivery, kamay nga kiat, ay bar the rising star, puros ra pasikat. Karon ng basihan kung isa jud ang mas lamang, katong ako na'y nagpauwan ninyong rising star na tabunan, bildi ganing erol.
Pilde ka ning i-roll. Joke na sa ratol. Wag i-upload din yung video aron wa ko'y makita nga angle. Bullshit. Ekis sa galawan ni mong pendix when i-elite si mong technique na pang basics. Mapildi ra ka grade 6. Wala mailang nga greatest. Reverse, Chris, Brian. Kau nasay gawa sa Matrix. Sa ngalan ni Jesus, dugang panapus, sakit na kayamahan, palihog ko gakus, napay plano ang Ginoo sa imo, samba sa Diyos, luhod sa atubangan niya, tsupa ni Jibos! Kinsa may karpidre? Perdumot ni! Rambol sa gawas, o gusto mga 11. Hambugan mo na mo, ngano, di man kapilde! Unahawngan sa istorya nga mas nagag-movement ang BSK. Bisaya ra kay mo do. Puros pa jud slip up. O gusto ka tinagalog, rematch na kita split top. Baguano, veterano, anda makigsugat. Bars ra imong makaya, batil rap akong gibuhat. Rematch split top o panggado. Ang buwang nagpilingin nyo. Azul to Cordoba, ra daw ko usada na ako tiring venue. Ha? Bugo kay kaila, bugo ka sa. Bugo kay gamay. Round 3 na, Cyrus the Virus. Pahumanay ang enkwentro. Karong humana ang first o second dose. Ang virus 1 na epekto. Diri makita ang disenyo. Layo atong agwat, di sad ka makahigit. Ato ang gap, social distancing, way virus nga makadikit. Di ba mo na imong pangan sa una, nga gustong malunasan? Pagkapildi nimong biwen kay nahunong nahunaran. Siguro kuha na pud ninyo ang sunod aning tugmaan nga giilisan niyag Shaido tungod kay nauwawan. Unsa di ay imong pagtuo? Kung mag-ilis kag pangan kay man new player ka tanga. Di gyapon polished imong skills bisan pag ning shy na ka. Hinugdanay sa bala kung mao imong ganahan. Kang biway na lata sobra pa sa nasamaran. Gipatay ka atong Bruce Wayne, ironic na dangatan. Gikan sa kwaknit na ang virus niya na pildira sa Batman. Ya karon si Shaido na ka. Number 1 hater na ka sa Sprout. Moto na unta kos kaisog pero naay kalit na sangko. Kahiman-himan na hibaw aning battle sa gadto. Iyang kontrado si Nox, nabadibag ang bubong writer. Naawit ka sa Nox nga murabag dodong rapper kay bitter. Napildi ni Nox adto sa Sprout sa pagdayo na hiyos. Og para makabaws, bayas daw og luto iyang pirmi nga ingon. Sa kakatol kaya manira para pakpak malimos o sira kay mandaot paghuman og pahimos. Sakpa na ni boss, ging na nimog taga-bukid o ganiya. Ging na nimog taga-bukid mga Sprout. Nya pildi ka adto pistika sa pagtuong mang-uumarang taga-bukid di ay to rebuildi na. Sa pagtuong mang-uumarang taga-bukid di ay to rebuildi na. Unsa buwisit ba kang Nox putol ang sungay, ipang dis pang mga liga kay gustong magunay-unay. Maong sa Sprout pud ka kulubog na dubok way dugay-dugay. Giing nagtaga-bukid lapu-lapu ang nalubong sa humay-humay. Nakaduwa man sad kaadto na atiman pa ka diba? Ang shy man kay ning Sprout tawag ana makahiya. Maong sige lang ipakita imong squatter nga batasan. Ako'y magsilbing karma sa mga pangit nga galawan. Mapaksit kay naabdan sa bracket ralakawan. Shaido makahiya, mapilo ranig tamakan. Batibag! Shaido! Kapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7, last battle karong gabi una, Shaido, sa Cyber! Okay, sulit nga battle. Boto yung mga battle nga daog no, daog talanan ba eh. Pero, siyempre tournament man, so, kinanglan na yung daog. Judges decision, 5-0, Ivar! Shaido ka mo Shaido. Tama kayo. Apollo, media, underground. Yeah boy, take positive day. Thank you. Easy, batulog doon na ito ba yung Shaido. So round 1,
Walang banat si Shaido. Kahit kaya mga banat tayo, sinabuan na siya gamay ni Ivar sa round 1. Pag round 2, kahit mo kayo mga banat ni Shaido, Ivar po, kahit po, kata daw tabla, pero round 3, pinagahi nga round ni Shaido, pinagahi po nga round ni Ivar, nagunan niya po, so 1, 3, Ivar, 2, tabla. Ang round 1 ang bihala ni Shaido. Baka na kung mas kususi na dito yung round 2, Ivar. Deciding round 3, pinakakusog ni Shaido, pinakakusog ko ni Ivar. Pero, baka na ko akong gitimbang-timbang, mas kusgan ko sa round ni Ivar sa round 3. Especially sa katong murag nakibat niya nga bala nga kuhaan katong murag tagabukin nga rebuilding na. So, Ivar. Draft ay ito nga battle way. Pero ako gihatag na Ivar. Si Ivar. Round 1 og 2 ako lang ibutang tabla. Ay ako lang ibutang tabla ang kuha ng 2 ay pareha sila ko so. Si Ivar sa sambag kay star road yung 1 sa sulit sa 2 minutes kay Shaido po bisa dili siya mag-1-1 dagan siya kay Maker kay Ivar round 3 ni Shaido abi na wala akong nasiya Riyaw kaya hang mga himik na ito round 3 ni Ivar Ivar gini ay Ivar, manog to. Gubayo, kung itabdala sila ko, pili lang ako. Kasi sige, mas doon kayo pag-line si Ivar. 1-2 na iyan. Siya doon, kasi kung siya ba ito, sana siguro iba yung pagbukas sa iba yung style, pero ayun. Round 3 ako iba siya.